Hi, this is Irene May Castillo, and this is my negosyo. Welcome to Ceborito! Hi, I'm Irene May Castillo. The owner of Ceborito, and akong profession before, I used to be a medical technologist, and I also have a license in nursing. But wala ko ni pursue anak kay daghan kay mga challenges. So I like cooking, ganansad ko mukaon. So nagsige ko luto ana until I kanang naabot ko ani nga kuan business. Then before natrabaho ko sa usa ka hotel. Trabaho ko for like mga 8 years. Then moto ni undang ko, then I tried having my own business sa canteen and ana. Then came this pandemic na dayon. So, naabot ko ani nga business. Na ako'y kauban ani nga business. Then, one time during the pandemic, nagsige jud ko kanang ampo ba nga. Kanang unsa jud akong next nga buhaton sa among life kay syempre wala naman may pangita at that time. Si jud ko ampo wa ko naka kuan ba pagka alas 12 na nga gabi hibong ko na ring akong phone siya kung ano nanawag man siya nga dili man jud mi magtawagay ani niya, although friends siya ni Terence and to akong gitubag siya ni offer siya akong friend. Ganahan ka mag-business ta kanang kay kita ko nga kanang sige kag luto sa Facebook, sige kag post ana. O mo to ko nga sige kanang mayo kay na siya nga kuan kay lisod ra ba kay ron kay wala jud lockdown ba ya. So mo to siya nga sige ma-start lang sa ta kanang online. Ya, tapangan tika, ya tapangan sa ko tinabangay ta nya. Mo to ni come up siya name, siya nag-suggest. Siya ganahan ka nga food, ko ganahan ko ana, kanang burrito ana. Kaya akong father ganahan sa biya kay mga inani, food, wraps ana. Mo to niya. So akong papa namatay naman. Mo to ganahan lang jud ako sige ato na i-concert padayon. Kana okay ra na siya nga business. Mo to dito, start me nag-research ko, sige kong practice unsay kanang taste na akong gusto jud ba nga akong ikuan. Pila to ka months jud ang nilabay. First food tasting sa family, and then sa mga relatives, and then sa mga kanang wala mi kaila kay para walay bias jud kung sa jud lami ba jud or dili ana. So daghan mi giagian niya na kuan sad mig mga anang promo sa internet, sa Facebook ana. Until nakakuan mi nga unsa man ready na ta mo kuan. So ang kato akong kanang partner sa business siya ningon nga unsa ka ang name Ceborito nga timing sad kay di ba kay nata sa Cebu then burrito, so nice jud kayo, very intelligent kayo kuanon ba pabinawon ang kuan. So ko nice jud kay nang idea, although niya na siya basig na kay laing gusto nga name. Iko dili sir kanang okay na jud kay na siya, nice jud kay na siya nga name kay kanang tumpak jud kay ba. So mo to na come up mi ang nana, then among gi paningkamutan mo to na click man sad sa kuan online.
So mo to yung siya nga unsa man ready na ta to look for a place. Amo to nakabot mi dire. Takoan AC Cortez. Burrito, nag-offer me mga burritos niya. Na siya lain klase nga kanang meat ang gikuan. And then there are two kinds nga of burritos. Na siya classic. Ang classic is with rice na siya. Then mo choose lang ka sa mga meat nga beef niya. Akong beef is duha siya ka klase. Na siya twist manggod na siya murag taste of Cebuano or Filipino ba. So, ang beef na ko is beef steak Tagalog. Then, nasa ko yung usa kay sikat man jud kay na nga food, mga Korean food. Ako sang giswayan. So, na ako'y beef, Korean beef nga ko sa more siya bulgogi na anang type. So, nasa ko'y pork asado. Then, na ako'y grilled chicken. Then, pareha ra po na siya sa California. Then, ang California lang, mami, is na siya French fries instead of rice. So, ang imong i-roll, kuyog sa meat o vegetables, French fries. And then, naapod mi taco. Ang among taco is nice soft taco, nasa'y crispy taco. Ang kaniyang soft taco, crispy taco is beef, naay chicken, nasa'y all vegetables. And then, ang kalayan sa among crispy taco is dili siya fried. Then, amo gi siyang kanang gikuan para dili siya, para healthy sad siya ba. So amo siyang gi-bake every day, mag-bake jud mi ana niya. And then kuan kanang naasad mi nag-add mi sa among menu o kanang quesadillas. So na mi snack size, naasad mi mega size niya. Ang flavor is beef, quesadilla o cheese. Naasad mi kuan nachos, beef nachos na kusog sad kay na siya labi na sa mga bata. So sa kay ng beef nachos ug nasad bag-o ni siya kanang amo ang french fries. Oh, nasad may french fries niya topped with beef na siya, niya daghan kay cheese niya. Kung gusto mo halang butangan na tog jalapeno sad. Nasad mi kuan taco salad. Bestseller mo jud ni siya na wala jud damhan, sikat jud ni siya sa Ceburito ang Ceburitonic basil. So fresh kay siya, fresh ini tilaw nimo niya kanang refreshing jud siya, then kanang healthy sad siya. Herb man ni siyang basil, so amo siyang gi-mix with pineapple and lemon, then na siya dash of sugar syrup, then amo siyang gi-blend with ice. So, match jud siya sa hindi ka mo burrito or among products sa taco, best match jud siya. Burrito is nakoy mass production of kaning ako mga meat, ma'am. So para paspas jud siya ang kuan ba sa umabisi na jud koy kuan nakoy bulk order na jud koy kuan dayon kanang mahatag. So ang basically ang pagbuhat ani is imo ra gyud siyang i-assemble pero fresh akong mga kanang vegetables sa jud every day mag-slice me for that day. And then, mo to i-assemble na ko. If it's classic, then there's Mexican rice man akong gi-make karon nga amo ang kuan for the classic burrito. So, rice, then topped with the meat that you like. Then, tangan na mo og nag-make ko og beans, red or white beans siya. Made from scratch po na siya. Then, ako siyang gibitangan og nasa mi sauce, anang burrito sauce nga homemade na siya. And then, topped with katong na siya'y pepino, cucumber, na siya'y tomato, onions, then nasa siya'y lettuce.
Then mo na siya i-wrap din mo siya, then i-heat nimo siya sa kuan pan. Ang burritos kay naa jud siya murag carbo. Kay na siya pili maka either rice, then nasa siya french fries. Whereas ang kaning taco is more on vegetables ni siya and meat na gini siya. So katong dili jud kayo gusto lang mag-snacks lang sa mi ana. So pwede ra kayo taco kay wala man siya rice or french fries. So mo na siya kalahian ma'am. Then ang amo sang taco is ang usa ka order is duha naman siya kabuok nga taco, 2 pieces in one order. So ang quesadilla is beef jud siya, more on beef, then nasa siya cheese, then nasa siya corn kernels. Ano siya akong ibutang ma'am. Then served with salsa and sour cream. First, ako ra jud siya kay lockdown mo, wa mo ko lang makontak. Oh, so nagsugod jud siya nga ako ra. So pagka na medyo nakuha na nako unsa akong gusto jud nga buhaton sa akong kinahanglan, nakakontak nako sa akong kuan jud, sa akong kanahang amiga na siya akong kuan, na siya karon kuyog nako siya. Ang challenges kay pagsugod pila rami ka, duha rami niya. Parents na matabang pero basically kami ra jud duha sa katong akong gi-contact dito sa Lapu-Lapu. So mo trabaho mig long hours niya. Mo tinabangay ra jud mi. Pero kapoy siya pero at the end of the day kuan siya ba kanang say taw fulfilling siya kay nabuhat nimo ang gusto nimong buhaton sa kanang adlaw niya. Malipay ka kay kanang nay makatilaw niya maingon na lami man, lami jud imong burrito na or lami jud inyong tinda na. So murag nindot siya paminawon no, murag nindot siya kay murag kuan ka ba nga ang imong kakapoy nakuan na jud siya kanang murag nara jud nakita sa imong kakapoy. Products usually is darami sa mid manggod ma'am kanang affordable ra man jud siya. So more jud na akong target for this time kay syempre lisod baya ang panahon no. So kinalang ma-reach na to tong mga tao nga kuan kay bahala na lang inani lang sa ta so good kay starting pa ta na at least makatilaw jud kadaghanan kay maka-afford ra man jud siya, ma-afford ra man jud siya sa kadaghanan jud. Ako ni siya natabang nga business ako kay because sa akong dreams na ko nga maka nasa ko inani ba nga restaurant sige gamay lang sa so dako siya tabang ma'am kay kanang sa imo ganing kaugalingon murag kanang imong achievements ba. So one of the best achievements kay ang naka-start jud ka ginani. So makaingon sad ko nga dako sad siya tabang kay man nakatabang man sad ko sa akong staff kay lisod jud ang pangita og kanang trabaho sa karon. Akong advice sa mga aspiring entrepreneurs kay kuan lang siya kanang kugi lang jud siya ang kinahanglan, ampo lang jud, salig lang jud sa Ginoo no kay lisod kayo ang puro ra sad kugi pero way Ginoo, lisod jud kayo kay kung imo naon maski unsaon nimo pagka nang paningkamot ug dili jud itugot sa Ginoo wala so wala gyud tay mahimo. So mo na siya ako ikakuan kugi lang jud salig sa Ginoo mo ra jud na siya.